Kaon sa. Lami juga ni lechon paksiw. Jika ni Romelo Glisa di lima di ay. Kapon kita kaan juga lechon. Nah, mau ni lechon paksiw na turun. Lami juga ayo. Lami aja dani. Mari ganahan ako basa na kasal na mga kumbira. Naghaan juga nila kanang mga pagkaon nga supra nila mga pagkaon. Lami juga ayo ni grabe ni lechon. Lami ani lechon paksiw. Sus kaso pa mayo. Lami sa lechon paksiw. Kalimi sa lechon paksiw eh. Mo ni mo ganahan nga pagkaon. Kasi nga ni, wag yun, det. Bahalag, di ko mag-det. Kasi importante nga. Kaon juga ng lechon. Muhatag ka nila. Muhatag ka pinggan. Muhatag ka. Di ta kutsara, ginamot ka. Pinggan. O, kata ka ron. Lami juga ni ron. Sus, kaon na ni. Sa pidugayo na. Kaon na. Kaon na taan ni. Sa pidugayo na to. Oh, dapat ay diluguan. Oh, ha? Sus, matagtasa. Oh, ha? Tilawan na to ng Klinika DTX Coffee Mix. Sus, lami pagkidaan eh. Mani kapay nga tambal eh. Gikot sa paliyaw ganito tubo. Ini ari. Mani ganahan ako. Kasi bunta kaon. Bahala ang asawa na ko eh. Mga yun ang bihan na rin, sakaan rin. Mga pila yun. Sabayan na yung kape. Klinika DTX Coffee Mix. Ay, ayos kayo. Tangan na yun ang buwan. Ubig. Sus, tao na. Tayo na yun. Ugas apa sa ugas. Mo ning ganahan ako kaon ba. Sus magluyad di ko dikit kaon ay grabe mo ning hatar ko kusog. Sus lechon paksiw. Lami. Saban dai nga. Sus. Di menampit ang sakon ba? Lami kain lechon paksiw. Wala may problema kay inom ko aning matisi og DTX 500. Nami di kayo ng kaon eh. Bahala to sa wakan na eh. Lami itong kaon ba? Kaon na rin ka kung na diha. Cuman? Gutom ba ako? Di siya nanawag. Nagkaon na din siya. Wala naman na kayo kanon. Yung kanon? Saktor ba na ako? Yati po ka magkaoy. Panganda po ba? Pamili po kanon oy. Sabga ay, kulang lagi na ako ng pagkaon gani. Ikaw ka mag-diet ka. Diet, bago ka karon sa mga 2017 ang konsulti karon. Bawi man ako ugma po, mag-diet ko. Ikaw po, ito kasi yung mag-diet ko. Sugod na sa sulti. Ga-diet naman ko, kasi gainom lagi ko may TC DTX 500 to. Sabga ay. Bisa na nag-inom ka dito kay Barit Bagise. Iyong ka mag-diet ka. Hasta na kas pangandoy. Huwag ka pagpilit ka unog. May buhay kang hatang po noy. Ako ang lagi na ako gani, mga ayop ka, sabga ay. Bakso di mo ka na ng ganto ka. Di ka mangata. Wala na ako, ay, sabga ay. Hindi ka mga kamadlo. Ikaw na magbaboy oh. Baboy, ganoy. Kaon na galamit na niyo sa bugad baboy. Hala po yate po ka. Ikaw na magkami ka mga kahit nagamay sa katungan. Ikaw na kaya kayo po. Sabga noon ay. Wala na lagi ka no. Sama ka na po. Di ba ka mga tagay nagamay ani. Gamay lang po. Ay, lagi ko lagi. Kuha lagi ako lalagyan. Ang kami sa turo nila. Nagaan ko. Litson. Nagaan ko dito. Bata ko dito dito. At tulong-tulong. Ikaw na di ba hati. Hindi ka mga hata. Parin na kang ibuha eh. Sabga noon ay. Pwede ka mo. Ano